Tara pa nak una. Tara na una kung natan ako. Pagi gutom naman ko poy. Gutom na anak. Gamay na nagay itong income nak. 1.5 pa man. Ato sa tasanahan ta. Sige na pa'y bakal dito. Sige pa. Kita pa ta. Tara po. Pa, tiba-tiba po. Bakit sa mana? Naisulod? Uy. Kani, tiba-tiba oh. Kung anak. Paniud ko yung tani ron nak. Ay, nagkan dyan kaayo oh. Uy, tara pa nak oh. Okay. Uy, ara. Dagan muli pa, makakanat na ron. Oh, kakaon ng tani ron nak. Kaya bugat-bugat naman eh. Okay sa dito oh. Eh, may na lang makarelax-relax ta ba? Okay. Uy, na may rambutan ako. Tama din ba? Tao kita. Wow. Sutiha jud eh. Nadyo ginuubay, hapdi pa lang. Nanay 25. Ako jud rambutan. Gani pa, sama na mga ano niya pa. Ah, ikaw, asa may gusto nimo? Manginasal o Jollibee? Ay sige, makdo lang ta pa. Ang problema na anak. Pag sima-sima sa diya kay magpa-relax sa tadre. Kibi mo na. Kib! Ano mga diya, Kib? Nalibang ka na. Yan, libang ni ba? Sige, maglingkod diri ah. Kasi libang. Nagulat ko na yung matagak marang diri. Ay, marang gihapon. Natutong, gaya eh. Ay, sabar ang tutong kay tunga mantap sa na mahulog. Sige, pantay ka. Pero, Kib, ablo ka sa balita, Kib. Ano siya balita? Na! Lahirin ka sa balita. Yan di ay, yun sa di ay. Martisa po di mo eh. Kailang ang Papa Gino. Napalit nag big bike. Ha? Suroy. Big bike. Na, di ka mo to oh. Na, nalagi big bike lang eh. Abisa pag agtol ko sila ha. Na, di dyo ko mo to yun. Huwag ko kita. Tatag ko na kita. Nalagi big bike lang eh. Tatag ko to ah. Ayo. Nasi Papa J. Saan man dito? Wala diri. Nilakaw kay nagipalit. Unsa yang gisakyan? Nag-big bike siya. Wala ka balon siyang gisakyan. Naan na siya big bike. Samukan mo ay. Nagkaon pa ko ba? Oh, naa. Naa gid ko bay. Pero di ko mo to oh. Yo mo ko kita. Di gyapon ka mo to. Yang anak nag-ingan. Ani na lang. Para mo to yun ka. Wala to na to to. Oh, sige. Ang puta mo ulat. Dito, tira sa landong. Tara. Lato na to. Tira po mo to, di ka. Tira tumagi. Anda ah. Sige. Sige, kulor sa big bike ni Papa Gino. Atchop kayo to ba? Basta big bike, atchop kayo na. Sige lang, may balaan na to na. Tira mo na tumagi. Kib, nanay yung Papa Jacob. Sumana. Oh my God. Wow! Oh, may big bike. Oh. Lahat dito akong nakuha na balita. Di mo na big bike. Oy, panto mo na. Gani, Kib. Sorry, Kib ha. Ano sa problema ninyo? Wala man, Papa J. Ay, wala di ay. Binakog na ah. Wapo kayo mga big bags ba? Ano problema itong mga bata ato? Nak. Wato. Okay. Tro, tiba-tiba ta to. Tara. Kuha. Me! Wala kang sa kuha kay magpabulkit sa kusong service ha. Kay plat ng atubangan. Balik ra kunya. Nak, tiba-tiba juta ni sa buti bakal ba? Dako kinigalin ba? O gani ko. Oh shit, Asa naman? Asa naman kong bike? Oh no! Hay!